Ning bulana lang, unom ka mga lugar sa Davao del Sur ang gihatdan og Jetmatic water pump nila Davao del Sur Vice Governor Yafi Ay Cagas Fernandez ug Digos City Councilor Mark Dominic Fernandez. Ang mag-asawa gyud ang nangunay sa pag-turnover sa hangyo sa mga tawo nga makabaton og akses sa tubig nga nag-unang panginahanglanon sa mga residente. Pebrero 2, ang mga residente sa Purok 3 Abuno, Barangay Aplaya, Digos City ang nahatdan og water pump. Pagkaugma, Pebrero 3, ang mga residente na sa Sitio Lumlum, Purok Lakatan, Barangay Darong Santa Cruz, Davao del Sur ang natauran og Jetmatic water pump na ilisda na og bag-o ang daan nga bomba sa tubig sa lugar. Pebrero 8, ang mga residente na sa Purok Lumboy, Lapu-Lapu Extension, San Miguel, Digos City ang nakabenepisyo sa water pump. But lamang ipakita sa mag-asawa nga matubag ug mahatag nila ang importanteng gikinahanglan sa mga residente ug sa ingon ini nga paagi ilahang maserbisyuhan ang katawhan. Gisunod na sab og deliver ang water pump sa Hagonoy, Davao del Sur. Diin ang mga residente sa duha ka mga barangay ang nakabenepisyo. Kini ang Purok 7A Poblasyon, Purok 2 Liling ug Purok 1B Liling. Dayon ang mga tawo sa barangay Mati ug San Miguel sa Digos ang girumbo sa mag-asawa aron ihatod ang hangyo nga water pump. Ug kagahapong adlaw, Pebrero 20, ang mga residente na sab sa Purok Abyo Sinawilan, Purok Kalumpang sa Lapu-Lapu Extension San Miguel ug Sitio Santo Niño Igpit sa Digos City ang naserbisyo. Naglaom si Vice Governor Cagas Fernandez ug Konsehal Mark Fernandez nga mapahimuslan sa tanan ang gamay nila nga tabang ngadto sa katawhan sa probinsya.